Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Santo si Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon, "Pagkalaot ninyo mga matutudlo sa balaod, kamo mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, kitrangkahan ninyo ang pultahan sa gingharian sa langit at tubangan sa mga tao. Apan kamo mismo dili mosulod. Ni pasudlon ninyo ang mga tao nga gustong mosulod. Pagkalaot ninyo mga matutudlo sa balaod, kamo mga Fariseo, mga tipakaron ingnon. Mulawig kamo o kadaghanan sa kadagatan, baktason ninyo ang mga kayutaan aron pagkabig sa mga tao o sa makabig na siya, gihimo ninyo siya nga labi pang angay nga may impyerno kay kaninyo. Pagkalaot ninyong mga giya nga buta. Nagtudlo kamo nga kung ang usa ka tawo manumpa tungod sa templo, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Apan kung manumpa siya tungod sa bulawan nga naa sa templo, obligado siya sa pagtuman sa iyang panaad. Mga buta o mga buang-buang. Hain may labing importante, ang bulawan ba o ang templo na maoy nakababalaan sa bulawan. Nagtudlo sab kamo nga kung may manumpa tungod sa halaran, di kinahanglan nga tumanon niya ang iyang panaad. Apan kung manumpa siya tungod sa gasa nga naa sa halaran, kinahanglan tumanon niya ang iyang panaad. Pagabuta gayud ninyo. Hain may labing importante, ang gasa ba o ang halaran nga maoy nakababalaan sa gasa. Busa, kung may manumpa sa halaran, manumpa siya niini ug sa tanang gasa nga naa sa halaran. Ug kung may manumpa sa templo, manumpa siya niini ug sa Dios nga nagpuyo didto. Ug kung may manumpa sa langit, manumpa siya sa trono sa Dios ug kaniya nga naglingkod niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma balungtaron. Ang Ebanghelyo ni San Mateo naglista og 7 ka mga alaot batok sa mga eskriba o sa mga Fariseo. Kining mga kalautan, pasabot sa pagsalikway sila mga pagtulunan o pagpasidaan sa ilaha mga tigpaminaw nga dili gud sundon ang ilahang estilo sa kinabuhi. Nga naman, tungod kay ang pagka-Diyos noon sa mga eskribag, mga Fariseo,
alang lamang sa publisidad, alang lamang sa pakita, kini nag-alagay lang silang kaugalingon. Ang mga eskriba o ang mga Fariseo, nagbuhat ng mga butang aron lang makamugna og positibong impresyon, no? Apan sa pagkatinuod, ilang gibuhat ang sukwahi o naghimo sa mga butang nga mas bugat o lisod alang sa ordinaryong mga tao. Ang ilang batasan sa relihiyon, pakitang tao lang, para lang sa ilang kaugalingon. Busa, gisaway sila ni Jesus nga nag-ingon, laot kamo, mga eskriba o mga Fariseo. Si Jesus misulti mahitungod silang sala sa pagparada silang kaugalingon, ingon nga napakamatarong sa kaugalingon. Apan tinuod, dili. Nasayon sila sa balaod, wala nila kinitumana. Mayong ilang gisulti, para wala nila kinibuhata. Ug ihulagway ni San Mateo ang ilang pagkasaling kapaw. Pinaagi sa pag-ihap sa Ebanghelyo karong adlaw sa unang 3-7 kaalaot na Jesus may tungod kanila. Una, ang mga eskriba, yung mga Fariseo, adunay posisyon sa otoridad o adunay dako kay influensya sa katilingban. Apan gihimo nila ang reliyon nga usa ka paras-unon sa mga tao. Ikaduha, ang panguna nga katungdanan sa mga eskriba o mga Fariseo mao ang pagtudlo sa dalan sa kamatuoran o pagpaambit sa mga pagtulunan sa Dios. Apan, ilang gipugnan ang mga tao sa pagtuo o pagdawat ng Hesus ingon nga gisaad nga manluluwas. Imbis maghimo mga mukabig, ilay nung giduot sila mga sayop nga pagtuo, legalistic nga paghubad sa balaod. Ugbusa, gisaway sila ni Jesus nga nag-ingon, alaot kamo, mga eskriba o mga Fariseo, mga salingkapaw. Ikatulo, gipugnan unta nila ang mga tao sa paghimo o mga sayop. Pan sila mismo ang naghimo, himong hinungdan sa kasaypanan. Ibabalik unta nila ang mga tao sa nasayop nga dalan, nasaang nga dalan sa kamatuoran. Pailay noon silang gikondinar o dili na sila dawaton pagbalik sa katilingban. Ilang gipresentar ang ilang kaugalingon, ingon og mga paragon of pagkamatarong. No? Ilang gipresentar ang sayop nga mga mithi, mga pulong, nga makamahimuot sa Dios. Maangkol ba nato ang mga pagdaig sa Dios o kini ba alaot kanato? Sigurado sa tulo ka mga higala nga nawala sila sa lasang, ninabot sila sa balay sa usa ka mag-uuma, gabay inagayo kadto. Sa ilang gihangyo ang mag-uuma, kung mahimo ba nga sila magpabilig usa ka gabi sa iyang balay. Gamay ra kayong balay sa mag-uuma. Duha yung katao o maka-amudate ang masud niini sa higdaanan. Ginan sila sa mag-uuma nga, usa mahimo makatulog ato sa kamalig. Apan ang baho ni makilalisan kaayo. Ang tanan nga mga nanap, nagpabiling dito, nagpuyo dito. Ang unang voluntaryo nga motulog sa kamalig. Human sa 30 minutos, doon ay kusog at tuktok sa pultahan. Naginhawa siya. Baho kayo. Di na nako kaya. Ingon niya. Ay kaduha, misulod, ug miingon. Ingon siya, muadto ako. Ako'y matulog sa kamalig. Usap human sa wala gani, pero usa ka oras, mipalik siya. Ang hangin, makalilisang daotan kayo. Ikatulo, biingon, ako magkahibaw ni ini. Ako ang matulog dito. Iba ko ka, humas 30 minutos, ako kayong kusog nga pagbundak sa pultahan, gidasmagan. Diablihan nila ang pultahan. Ug tanawa, silang nakita. Tubangan nila ang mananap na
gikan sa turel. Mas baho pa di ay ikatulo. Hagit, sa akong mga pulong o mga buhat ba, napakita nga ang Diyos buhi din kanako, nga ang Diyos nagabuhat pinaagi kanako. Tampo kita magagahog maluluyon nga Ginoong Diyos. Ikaw nga mo ang tinubdan sa mong kinabuhi. Ikaw nga mo ang tuburan sa kaayo. Uban sa mahinusulon nga kasing-kasing, nangayo ko sa imong pasaylo. Adunay mga higayon, ako ang mga pulong, nakapasakit. Ako ang mga tambag, nakapahisalaag. Akong panag-ingnan, nahimo mga iskandalo. Ako ang mga sugo, tuog abusado. Uban sa masulubon nga kasing-kasing, ako ang gipangayo ang imong grasya, kami himo mausab aron mahimong mas maayong akong tao. Hinaot na ako ang mga pulong makapabayaw. Hinaot makapadasig ang ako mga tambag. Hinaot nga ang makadasig nga ako ang mga sugo. Hinaot nga ako ang mga ehemplo makahupay. Pinaagi sa migugmaong pagpatiliwala sa imong anak nga si Jesus ang mga luwas o Ginoo. Amen. Mama Mary, open my eyes of my heart so that I may set the truth. Mulangin ang Diyos magigahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon. Pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat.